tulis. Tulis. Abi ang kuan bag. Kuan bag kami. Abi na ng bag. Pulis na. Jel. Jilo. Jel. Balik ang cellphone niya wa. Pati ako try durong ko nimo ba? Wala. Basi tulog mo kung gawag. Abri yung kartahan. Bawa sinay mo sundri. Buang ini kawato na. Asa ka na gusto sa bukas ang bangko? Isa na buna. Ha? Try interview ko nimo ba? Wala. Sinsa na kaya? Wala ato. Uy na, abri yung balay ni mo. Wala mo gisadag kawato na. Huwag lahi ang mga kuha. Mauli pala sa imo. Kanay natay plano ng tanah kung plano ba nga? Unsa man ang plano ana? Kwartagid na nga. Trabaho ni. Sure jud na jud. Problemado po ko karon kay kong anak. Wapoy pampers ba? Pwede o di. Tambay ra po karon ni. Uy, trabaho pud lagi. Ngita ko kuan ba extra. Inyaway bugas, balay niya, sutan niya. Bako ba ng anak kong sawa? Isa pang gyud nga. Isa kasi mana pa ba yun akong anak? Boss, ay tuwad po. Bro, kuan ba? Ipahulam ko sa akong papa o kuan ba? Armas pa. Aling saba-saba diha. Mulis ta. Gabi po ng trabaho niyo part. Dala na mga na. Di ka ta mga dakpan na. Di ka ta mga preso. Uy, bahala. May ako gay nga perminti sa unang ako ra gay perminti manulis dram. Wa may kondakpan. Ni karon mga pila ng katuig kabalik. Karon balikan ato nga trabaho ni. Ikaw mga bala sa ko part. Naraba ko yung anak. Sige. Kay wa po ko'y panggata sa anak. Ako lagi bahala. Way sabit ani nga trabaho. Basta ako jaw-jaw ni. Sila gyatag si papa. Patanawan ako bit. Legit kay na. Come on. Tara. Tara mag-ilis ko. Bali mo na! Ay, naumsaw pag nasugo na palpak ng mga trabaho ni. Isa ka ikaw bala sa ko. Alimangawan mo pa. Krusunaan na mga ka! Gusto na ako. Ikaw mang kabala sa ko. Ako wala. Gusto ka na magaga na itong motor? Sugi ni. Star ni. Sakay. Tarang-tarang nga kayo ni pag-drive ha? Ayun. Saan na kayo oras yun ba? Malit na ako sa trabaho. Ako mo na ako ni Bob. Ano makapar ka na? Tambay sa kami, hindi tayo. Tambay sa ikat, hindi tayo. Tambay sa kami. Muna siya, muna. Pagdiri, kung may sidecar, hindi ko kayo magbaktas. Dili sa gulo. Tulis! Tulis! Abi ang kuhan bag! Kuhan bag kami! Abi ang ng bag! Duko! Ay, boss! Doko ba? Awas! Hawa diya! Ilyo! Undap niyo ko akong gamit ba? Importante na ba sa trabaho? Dito magbahin! Dito magbahin! Dito!
Dali na, Bart. Abring na. Ako. Hindi mo niya. Sama nga mga tiputa na yung sa pati mo. Ang manday na klaro dahil. Yung ka kwarta na. Saan ka naman nagtidibet? Plato. Napay sa lilas. Masing nga rin nagsuk-suk ba? Sana bayot to. Ay, pa. Nakoy yun. Service what? Saan ka naman na? Kwarta ba rin na? Julain. Ay kaproblema. Taas pa kang adlaw. Ang listo tro. Wala tayo gasolina sa motor. Nakapan dito tayo. Kinanglan sa akong ginikanan. May pulos ni. Kung masabay si mo ha. Pag-ipusil pa itong bayuta to. Imo na lang ito na pag-ipusil. Tara ta. Surbol na tagtulis pero nga ng surbol yun. Doon kwarta ta. Ito ra oh. Maong din na itong bulinas. Pintas. Kanong mag-picture na tumawa ni. Aba. Sala. Bus. Mukha na. Tulis yung kulintas. Tulis. Bus. Ayo bus. Bus. Balon. Bus. Kulintas. Tanggal na. Bus. Di na bus. Paano ka na bus? Gikon pa na sa kong lolo bus. Ay, saan pa ba? Bus. Ayo bus. Bus, ayo bus. Napalain. Bus. Wala na bus. Ayaw umingati ka. Pagkakit ka bus. Bus. Bus, kailangan mong pamasahe bus. Bus, oh. Hindi po kung piso bus. Pamasahe na po bus. Bus. Ayo bus. Ikuha pa ginagawang mga goal kami sa pike. Dapat. Nauda ka makita ka. Ang binayin mo nakuha tanan. Ako ayaw ng pusil kayo mabuto ng pusil. Isip nila. Bubuang. Sa pagpapang. Tawa di ha. Buwan eh. Ato nang bahin nun. Hindi na ito ni maprinda ba oh? Bila ay kandidat aning goldan eh. Mukha na oh, baby. Wow! Ito na yung bayan. Huwag ka ni. Huwag mao na dyan yung makadataw sa tuwa. Uy! Ang mga disiplin niya! Ito eh. Ano yan? Bayan no? Tara! Sibat! Oh! Murag, dili din na sayang yung pagpukaw sa bawat tikid tayo pagpukaw ng sa... Meron ba? Tinampod. Laka to. Murag inosente dyan siya. Kani? Kana. Talog man ba? Mahalan pagpuan. Tara! Pulis na eh! Daba. Damay na mo sa kumaban, sir. Anong hold up ang tara mo? Sorry kayo, sir. Lima lang, jaw-jaw. Kung anak nito, bagay ka katas. Inan din ako na si Umo sabay. Kita, oy. 1, 2, 3, go. What's up, mga tungol? Kami ang Boy Tungol Bands! Ako na si Jimboy Maglinti. Ako guys si Janjan Sansait. Ako na si Tatay Kaun. Ako na si Diego Sansait. Ako na si Joe Daddy. Please subscribe sa our YouTube channel, Facebook. Salamat. Abang sa bagong video. Shoutout sa inyo tanan. Request na mo, Kaun.